and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyum sa Nagbangutan, Kasingkasing. Si Mr. Martinez ba? Oh, nisud siya sa coffee shop. Ug to ni diretso sa table ni Kati. Kalahit sa kong kipati. Mauna ka ni. Sudlon ko ba ka? Nagbutok-butok na ang dugan ako na. Ingon sa nagkurog ko. Pero, sa may dautan sa akong nakita, nisod naman si Mr. Martinez og niduol sa lamisa ang naglingkuran ni Kati. Bahala na. Nganong ako may madlok eh. Ban ako. Ako na no'y madlok. Yabag sila. Makita mo karon Kati. Mupalaga ni ka karon. Ipangtuwad ta mo diha sa inyong gilingkuran. Sir, saman, may napilian ako, ha? Gusto kong kit-kit og tanom. Unsay mo kit-kit og tanom, sir? Tawa akong kit-kiton. Diya ka na. Sir? Oh, noon sa to siya? Uy, marag mikis na magdakway. Unya, marag mikakot ang hipon. Mukit-kit ko na siya tao. Ano sa siya? Oo nga. Ay, hello. Sorry kayo. Nalangat ko kayo nalig. Ay, okay ra. Ang importante nga ni agyud ka. Di sa'yo lagi kaglaga. Ay da, isapot ko dito sa bahay, uy. Nga naman. Da, sumul og naw. Oo, kinsay sumulog na. Nga, mangutana pa man ka, uy. Si Franco. But ayaw na kayong ilaya sa bahay. Kati. Yes, maugin na tinuod. Wala dyan ko'y kalipay sa mong bahay, uy. Honest pa, oh. Ayaw. Say ayaw. Ay, nga nung ungkagon magiging mo ang imong pamilya. Wala ko ko'y amors ba na nako. Iko na. Muy ko sa ko niling coffee. Oh. Wakit sila makamatikaw na ako. Ngani anak ko sa ganaan. So, umakon baka na ako diretso si Mr. Martinez. Tangkugoon ko baka ni. Pero, ikot mo sila nagsulti. Pahala na. Kahumot. Ako ba? Ang kape. Unsa? Yabo ko na ron kape haron. No. Of course, lahi ang kahumot sa kape, lahi usab ang imong kahumot. Lucky ha. Dali na ba kayo kung may ubos? No, come on. Ayaw ka hiubos, ha? Lagi ha. Ika na sa amigo, lamay kayong kape, no, di ba? Uy, misami o gamay, okay? Trabuhan ako sa tissue. Please, kupi, trapuhi. Ako na trapo, Mr. Martinez. Franco? Ako. Franco? Do? Thank you! Thank you! Ngani aka. Brad? Dali, mga pita. Kauban si Mr. Martinez. Kuan. Nag-abot na mo din eh. Kuan kining... Ingo ka Kati, musimba ka. Niamali ka din eh. Ha? Franco. Bitaw dong, kay... Ana naman kudot ako sa San Pedro Kalungsod mo simba ba? Pero 6 p.m. pa man day ang misa. Sunday. Yang 4 o'clock pa. Mo na nga, nidiretso na lang ko dire. Nagkape ko. Wadam hanga. Ani sa diday din si Mr. Martinez. Nakakita siya na ako. Nidungol siya. O di kikailag ko. Di wanis. Bati po kayo o dili taman dili ba? Wag nga bitaw, Brad. Lingkod, Brad. Lingkod.
Mag-order ko. Mag-order ta para sa imo. Unsay gusto nimo, Brad? Naisuka diri. Suka. Franco, Dudong. Kining, Mr. Martinez, Suka. ay lagkapalaka, ha? Ay, maugin ni si Franco. May pagkasiaw gini siya. Wa mo gay suka din. Bitaw. Bago na siya. Good. Dong, dali, dong. Gon, kining. Dali, dong, dali. Bitaw, Brad, kining never expect nga sa pagsuna ko din mao nakita nako ang imong pinangga nimong asawa sulod mari kay nakaabot mi diri ug imong misis ug salamat sad nga nakaabot ka diri ang waiter dong dali ra dong Dali, dong, Franco. Dali, sikit na. Okay, excuse na ha mag-order ko para sa imo Brad do ha Tuan na si Mr. Martinez. Ikaw pa. Naiko kay to nimo. Gikuyawan to. Ano sa mga kalit mo nagkagtunga di ha? Kati. Nagpasalamat jud ko dong. Nagpasalamat jud ko nga ni Aka kay magkuig ta karon sa pagpanagkot. Managot na lang ta. Ay igor man sa ko nangapi diri. Nya naon sa batuig nga kalit man nga ni Sir Martinez. Kati. Naon sa man ka dali ra si diri tarong na gabi. Pangpaw di uy naon sa man ka. Diri kay mag-selfie ta. Usa? Oo, mag-selfie ta. Ano di ay? Kati. Sara ko nun sa man ikaw ako ni mo. Dili ka makig-upan ako sa akong selfie. Selfie man. Oh, dali. Para man di ay na. Okay. Okay, smile dong ha. Tarong mo smile. Akalit siya ba? Uy, kamugot ba ni mo? Smile sad ba? Smile. Oh. Ay, tarong nga sa nagpahiyom ni mo. Uy, ayuha ba? Oh. Tarong nga. Okay, alright ha? Sige. 3, 2, 1. Okay. Ola, ka nice. Ukuha dong natong duha Ako ning imay day dong. Unya, kapsyunan ako ni. Nga with my beloved husband, Franco. Dong palihog ya dali alang palihog dong okay thank you may kay nag-selfie na sila. May nalgadi kay wa kumkunit sa kamutikate. Unya wasa ko ni Agbay. Pidag di Agbay pa ko, mantikaan. Pero gipasiplatan ako si Franco. Nag-hide kasi tinanawan ako. Murag nagdag pinuti ang yung tinanawan ako. Pero bilib kong kati, wa si Maratol. Iyagyo gitimbaya si Franco. Pero ako, hindi ko yawan kog. Tingalig muhagsa ang kumo ni Franco sa akong naong. Salamat kaayo ni Utik ha. Saman! Ayaw pa salamat. Ang busog man kaayo ko. Okay, ragyan kayo, Inday. Wa pa man nabalik si Papa Franco, uy. Ay, nangita pa itong pisa, rin. Luoy ba akong papa, noy? Kayod gud siya maayo. Apan, magbawas raon niya ako ni Utik. Kung makahuman ako sa kong pag-eskwela, dili na nako patindahon si Papa og pungko-pungko. Pahunungo na sa nako si Mama si ang trabaho. Ako na magbuhi nila. Ay, pagkabuutang, pagkaanak. Uy, si Sofia man nanawag pag messenger ay. Bibi, ako ning i-on ng speaker ha. Makadungog ka. Hello, Sofia. Kakita ko si mong My Day. Nag-uban ni mong Franco? Ay, yes, day. Nag-uban ming Dudong Franco. Og, hibawa ka? Dili sa si Mr. Martinez ay. Ansa? Nag-uban ming tulo. Og si Mr. Martinez pa ang nibangkas among pangapi. Mao ba? No, mahigalaon. Diyan ka ni si Mr. Martinez. Nag-uban meron tulo, day. Okay. Diya si Franco ay, diya sa akong tupad. Away, kakita ka? Hello, Franco. Hello, Sofia. Maayo kay nag-abot mong Mr. Martinez. Oo. Lipay kay ko nga nag-abot ning Mr. Martinez diri, Sofia. Franco. Mag-selfie mirang tulo. Si Kati ang among tungaon. Franco.
the next episodes. Bye!